it's me again, Wiwi Ambatan Wiwi, and welcome back to my YouTube channel. For today's vlog guys, kay Kuan mag-garden ta kay gaulan siya. So bagyo dagway ni murag grabe gid siya hangin gabi kusog kayo murag makadlok siya. Okay na may mga kuan punuan sa guma, pumasa. Na punuan sa lubi. Todo sa mong balay o tura. Then hadlo kay kusog kay hangin so gaulan pa jud. So kami ka pananggot tuguma kay agi lagi sa ulan basa ang punuan. So karon mag-garden ta kay itong balatong atong gamag trellis kay murag hapit na siya mo mulak amo katay na siya. So please join me and please don't forget to like, share and subscribe to my YouTube channel kay murag gamay pa jud ta. Sige mga kawiwi murag taligsik ga vlog tani gawas. Ayu cellphone aning maguba ron ay silog sa tagamay. Asa tong lukay tara. Karang alukay man ako gamiton bag release dato guys. So please watch and watch again. So nay manok nga galumdum ihawon na siya kay gaulan. Ayaw kay luoy. Di na to ihawon. Atong gamaan siya guys sa release ko. Rakapit na gid siya. Mukatay. Kung balatong daraw. Tambok ay siya guys, grabe siya tambok. Wait na ko siya. Ito na siya, mana siya, patay na siya kanyang dito. Patupod siya oh. Dirt. Na siya. Ang garden. Kuha sa tagyuta kasi lang nato kinihitangan sa sibuyas, dahunan, ikini sa kamatis, mantika nito, murag nato sa kabuok, sa bulak mga maso. Atong itanom, manok sa siya. Lamay ko na. Record din na. Record na ito ba? Tambok. Dari itong haluta guys, kaya murag tambok yun siya. Kami na ako kada. Kulang kay bunlay. Sibuyas ramay tanong ano. May ramay ko sibuyas po. Sibuyas na pilipa ng maraglukuan. Dili. Nabang kamay kay ano nais dahunan o para sa kuan. Kamatis salah mo alit sa ta. Dara guys, ulan dito. Hindi ka ulan. Kaon sa nako ang kamatis o sibuyas ay sa sugar o gamay ra gid siya kay mga tulo tag sa katisok nalipay gapon og tag veggies ito ang udot ay gamot ng paraan. Tambok.
kamatis na po guys. So di ara nakita ko kamatis dara sa bulak nga bigunya dara guys ato ni siyang balhin sa di ari kay aron atay kamatis. Dito wala ni kamatis. Ang ligit. Ligit ano. Siya, kamatis na siya guys. Ang transfer gari. Ang tambok-tambok talaga siya. Kami na nakatambok siya. Tambok siya. Sila, dara. Ito na isa gamay pa man. So, ito na lang sa itong dalhin. So, ito na siyang bulag-bulagon o gatusan na siyang itanom. Dari, duha dari siya. Lagi po dili ni siya kanon og manok kay maghimpos na siya pag mabungkag na sa manok bungkag yun. So, kini isa buho tadi ari dapit gamay pa ba ni suko o tambok o bunga gaghan sama sa bala sa baybayon sama sa bala sa baybayon. So magutang tagtaig bago kapay baka guys that's kung pok sa tangang tamnan to palas so nambok siya atong itanom ang atong kapayas. Guys, dugay-dugay na yun ni siya maragwa pa natin. Di ara guys ang ating itanong mga galay dari tanong ko dari sa kay aron na tayo sudan ato sang padparan so guys itong kamatis itong tawag tayo ilaw pang doon tayo diba guys baka muto na sa nato nakataon kamatis ito yan bukta ng manok ano ba yan guys itong kamatis tambok siya ato ito bye bye. Kau kali kabaw. Nagbutag tayo baka.